Hi guys, maing udto dahil nato no. Mayong udto. Magsubay na pud mi sa budlasan, mangita na pud mig sudan. Dalamig balon mi muapas ra mi ni Lister dito. So adlaw rong Domingo guys, og manubay mis budlasan manguha mig sudan. Manguha mig sudan no, atar. Init kaayo, paway ko sa landong nya. Unsa nang kuha nimo? Buongon? Dili. Limonsitong dako nanguha og buongon oh. Limonsitong malaki. Ano? Oh. Grabe si ahong abot man direk supporter. Paway sa ko kadali kay bihang ako. Hulat ako. Kutas. Pergi no. Nabot na midri oh. Lubong. Ha? Lubong juga ani ron. Uy. Arang-arang kay wala ra. Butas daplin. Anami diris daplin sa Podlasan. Nanay tubig dia oh. Malapit na mi maabot. Basa na kay kubo-kubo. Yan ang kahoy oh. Ani-ani ko aging mangga. Uy. Uy. Ay Ginoo. Kaagin ako. Hapit ko mahulog. El. Oh, mandi ay. Naabot na siya tan mi. Unsa? Babay ko na El. Kita ba ka? Mahulog eh. No, ako tayo no. May mangga. Unsalan? Mangga. Naamoy mangga? Weh. Ito na ito. Pinanitan. Si. Pwede dala tanang kapot ka. Mangga. Oh, chinilas mo tilapia mo gina eh. Namukot eh ma. Madala man. Naati mo mangga oh. Ang sabi ng mangga. Ilo na. Abi na kong imuhang dala El. Balik ko boss. Unara nagahunong ra. Tutak na padulog na. Ututara di makita. Taktaki ari oh. Sus ga ngaran. Na, oh sige gino isang baklay eh. Ando ta ginoon.
Oh. Naunsa naman na imong chinilas puti na nahugawa. Oh, dadan. Kung ka mabasa? Unsa man? Kini. Nabugat na rin akong dala. Ay, gaano mo wa man dala, wa man sulod. Ah? Saan taong ka? Ang nabasa naman kong kagod. Pablok ng lalong ta ato. Andito po kaagi god. Awa kong tail oh. Chinilas o na. Dubo. Awa. Gani. Yung saan na ko pagdala. Lisod man ko. Sulod na rin sabi. Oh. Bibidak. Apon ta ari. Mabasa ta. Naabot na may diri oh. Kasi nang layo ah. Agay. So ari mi diri manguha og isda. Ang balon o da pa ko'y gibag. Kasilong sa taglandong kay init. No. No, isa. Oh, nanay nakuha. Ano iskabok? Muta ako pabasa. Lah. Oh, nanay iskabok na tulay sa pukot oh. Duha day kabuk, gamay kay isa. Naghaling na kuno. Mabuhay ko na na. Wala tayo tilapia daan. Puro tilapia ginoo. Kubog ganito. Basa ako. Wala ba ko dalang. Mas ako pinong pagkuhan ko na. Bunga na mig kahoy kay manugba na mis amo ang kuha. Tagoy. Ayaw ng kawayan ka nang mubaga. Padulay ka mag. Kay magsugba man. Yati, kacakpat sa. Tinaw ra ba guday kayo oh. Sa din gusto ko da. Mao mo siguro aw di guro na mao nakalapaw gay nas pukot. Bantail. Hawail. Tarungag yun nagkuan. Itsa. Lah, kuadong. Kuri ko ako. La. Rail. Di ka kupok si Rail. Wow. Kuno. Kuno. Saan na imo el? Sa tilapia? Bihag idea
Nahaling ka lagi. So, dugay-dugay pa ka ha. Palong po ron. So. Da kahaling mo jud. Didukot na. Uy, nakadaob na jud ko. Saksis akong daob. Bagoy. Ano. Ready na ginisog baron, no? Ha? Daghan kay nagbaga ron ikaog daw ana. Ari po na ko ang aso, no? Oh. Init kayo. Paglimpyo na magisog ba? Yaway ko sa aso. Hawa, kurti ng narbay tunok niya, El. Init kayo. Okay. I-jacket ag akong pandong. Ito, now. Basag ako sinina. Ug daw now. Hapit na, maog daw ag akong daob. Ukra ko na iluto no. Agay. Luto na. Gutom na ka, El? Ha? Pag hiwa gina. Kung ipupusak na, bahala. Awas aneng. Gulat na. Ulay usik. Kuan eh. Gutom na ba, El? Ano ka? Tugir na dukot-dukot. Asam ka ko eh. Ayaw. Pagka na. Ini tatang re. Gusto na ito eh. Saan na daw? Ano? Ngayon, asa. Bantog ba siya itong kaon lami-lami kaya nagpili dahil manulod po ukra. Mura nang wala. Ano ito parang nakawas ko po. Binuangan, jas. Nakinsing mo. Bunangan kang kuya makpili mo, El. Kagabatog sa mangga. Ini jas. Siguro. Go. Kasi sa kabanta lang namin ko sa doon. Ulo sa tilapia. Apa? Hatitan mo kung may go. Prito. Butol ito. Kapus bakal, madugmok. Good. Ang sama ka na yun. Ano yung butaw nila? Pahurot usasawan ah. Wala, agsili. Huwag ko na. Kabak ko na. Kaya niya eh.
jas-jas ko katong kuan ay. Dahil kong sili. Basta ulo. Ano ba ito ako? Kailangan kong sunod na mo dire. Masalang ko.